Pipila ka mga patigayon sama sa peryahan ug bar ang naisyuhan og ordinance violation receipt sa Regulatory Compliance Board sa Cagayan de Oro City human nakitaan og paglapas sa balaod. Ani report ni Cyril Chavez. Sa nagpadayong operasyon sa Regulatory Compliance Board kon RCB sa Cagayan de Oro City LGU, naaktuhan sa inspectorate team ang pipila ka mga patigayon sa downtown area nga illegal nga nag-operate. Sa mong operasyon, tulo ka mga patigayon ang naisyuhan sa RCB og ordinance violation receipt human na sayrang nag-operate bisan pa man nga wala sila gikuptan nga business permit. Peryahan og bar o imnanan ang naisyuhan sa mong OVR. Para makita lugar dito nga ang mga regulasyon sa labi na ang pag-protect nato sa minors. Walay minor nga magsugal, walay mga ingonana ba, walay inom diha ang mga operating hours i-limit. Dugang sa RCB nga base sa ilang pagsubay sa datos sa milabayng tuig nga daghan kuno ang mikuha og business permit apan pag-abot sa business registration kalit mikunhod ang ihap. Busa nagpadayon ang ilang pagsubay kung daghan bang negosyo ang nanirado o daghan pang negosyo ang wala mikuha og business permit. Ang datos nga atong katanawon last year daghan ang na business permit pero pag human sa business registration period medyo nikanaog. Nanawagan sabang RCB ngadto sa mga na nag-iya og patigayon nga moapa sa pagkuha og business permit aron malikayan ang penalty o posibleng pagpasirado sa ilang negosyo. Cyril Chavez, 1 Mindanao.